Nasinati sa Sugbo ang ikaduhang labing bugnaw nga temperatura kaganihang kadlawon. Samtang hanging amihan mihinay na. Ug alang sa dagan sa panahon ani asin Netherlands sa litrero ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Ang ridge sa high pressure area ang nakaapekto sa tumoyng bahin sa Northern Luzon, samtang ang tibuok Visayas nakasinati og maayong panahon. Padayon usab ang pagkasinati nato og bugnaw na kabuntagon ug ganihang kadlawon naka-record kita og minimum temperature na 22.6 degrees Celsius. Ug base sa atong satellite images, wala kitay nakita na mga pagpanag-om na magdala og mga pagulan-ulan. Busa sa mosunod na 24 ka oras, atong gi-expect na ang tibuok Visayas makasinati ilang gihapon og generally fair weather. Mas nihinay ang ato ang amihan karong panahona, busa ang kahimtang sa atong hangin o kadagatan, kasarangan lang na hangin ang magpasulabi diri sa may eastern section sa Visayas, ug ang kadagatan kasarangan usab ang pagbalod. Ug diri sa central ug western Visayas, hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang magpasulabi, ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Para sa atong temperature forecast, ang probinsya sa Cebu 25 to 31 degrees Celsius, sa Bohol, Dumaguete ug Bacolod City 24 to 32 degrees Celsius, samtang 25 to 31 degrees Celsius sa Iloilo City. Ug diri sa Eastern Samar 23 to 32 degrees Celsius, 23 to 31 degrees Celsius sa Tacloban City ug 24 to 32 degrees Celsius sa Southern Leyte. Ang adlaw musilang sa alas 6:04 sa buntag. Dinhi na lang kutob sa dugang na impormasyon, bisita ang among social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube, ug bisita usab ang amo ang website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak, kini si Netherlands sa litrero. Daghang salamat.